RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Elmer, 42 anyos, minyo og taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Han, banto na ko. Kaya tingarig maliit ko. Oh, sige, Han. Pagamping, ha? Ay, imong baon. Imo nang gikuha. Oh, nasola na ako sa bahag. Okay, sige. Pagamping baya, ha? Magkari kay dili traffic ron. Oh, Ginoo ko bata! Mabangga na ako! Ginoo ko! Laigo ang bata! Ginoo ko! Ginoo ko! Dito sa ospital na ako kada. Magdali! Waday ka magamping? Man, hinaragit ang kontakan. Kisa may magdaho mga naikalit na mulabang dito. Gusto unta na kong basulo ng mga ginikanan. Kung nga nung gipasagda nila ilang anak. Pero sa una hitabo naman. Diti, Niyan sa may plano ni mo ron. nagsabot naman mi. Ako may mugasto sa pagpa-hospital sa ilang anak. Sige lang. Basig doon ako ikatabang. Dili ba pwede nga ibalhin na nato og public hospital ang bata, ma'am? Pero unsa? Para dugay maatiman? Ako ning anak, uy. Ug ako'y magbuot kung asang ospitalan ako siya dadpon. Sige, ma'am. Text lag o baka tawagilan niya ako kung pila ang bill sa ospital.
150K ang bill sa hospital. Unsa? Magpaabot ko nimo ha. Bahala ka kung imo bang ipada o imo bang personal nga ihatag nako ang kwarta. Sige. Sige, ma'am. Mo-text ko nimo, ma'am. Ginoo ko. Kadako ba sa 150K dong? Wala gid ay. Natay kwarta, pero dili man kaabot ang ng kantidara, oy. Sige lang, day. Ato lang ni tanahon kung pilay maabot sa atong kwarta. Basig makakita ako kautangan. Na problema gid mi sa akong asawa kung asa mig kwarta nga ikabayad sa pagpa-ospital sa bata nga akong nadasmagan. May nalang gani kay nakapangayo kog tabang gikan sa mga government officials. Nya karon kay dili man gyud kaya kay bisag pag nakapangayo mi og tabang gikan sa mga gobyerno na maghiapoy balance nga 48,000. Ang uban gani kay giutang ra nako. Ug unya Moingon lang ka, ana, nga wala kay kwarta. Napay balance nga 48,000. Isa may pabayron ni mo, ana. ma'am, pasensya naman pero wala lagi ko'y mahatag lagi, ma'am. Uy, wak ko'y labot, uy. Wak ko'y paki. Wak pa totally maayo ang akong anak. Nga sa ato pa, doon na paghihapon kay obligasyon niya. Ma'am. Unsa? Bahala na, day. Di na akong bayad. Kay pisag unsaon ako puga ang akong kaukalingon. Wala magi ko ikabayad. Pero dong, dili ka kanila ikiha? Oh. Day, Tingaliglain na sa doon yung problema nga atong atubangon. day liti. Unsa? Oh, may gusto na mo nga mohatag gihapon ka alang sa follow-up check-up sa akong anak. Oh, ma'am. Nabuang naman tingali na sila, oy. Dili na lang yun ay sila makagasto aron mamaayo ang ilang anak. Day, Kung buto na unaon, doon na sadbaya sila sa hinitabo. Kaya nga nung ipasagdan man nila ilang anak be, kung buto na unaon, di ba? Di pa man to angay biya-biyaan. Labi kay naapag yun sa karsada. Busar naman sa nang ilaw, eh. day liti. Bisan unsaon namong magtiayon, pero wa na gimik kwarta nga ikahatag nila. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, okay ra ba nga dili na kumuhatag? Dili ba ko mapriso ini? Ikaduhang pangutana, wa bay sa ang ginikanan nga ila raman nga gipasagdan ang ilang anak nga kung buot hunong laon, dili pa man to angay nga biya-biyaan. Ilabi na gyud kay na-adapt rin sa karsada. Ikatulong pangutana, sakto ba nga akura ang ilang pabayron sa tanang hospital bills ug meds sa bata nga kung buot hunong naon, doon naman sa sila negligence as ginikanan sa bata? Ikaw pa to katapusan. Gusto na ginunta ko nga masitol mis sa gastuhan. Unsaon man nina ko nga wala magid ko'y mahatag. Makapugos pa sila nako. Palihog
tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elmer. Maayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw, kami ang muhatag dinyo og tambag-tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, o mga drug-related nga mga problema. Ready, good kami ni Doc Obra, no? Nga Yes. mutubagan ang inyong mga pangutana. Pero happy kayo ko, partner? Yes. Kaya after so long, Lagi, mga nakatulog ba Doc. kita nasag ko nimo? Kaya ako po, no? Sus, kumusta man ka, Doc? Ay, nagantos. Sa kagbatanon. Sa kagwapo. Nagkabata, you did not age, Doc, ha? Kibaw ko nga katong pag-COVID, no? Sus, perting bisiyas ato ang mga frontliners, Yes. no? Kanang lahi gyud ang medical nga profession atong Yeah. panahon na. Masahan Lahira. mo medyo ako sa mga classmates ko, age is just a matter of mind. No? So Tinuod. if we don't mind, it doesn't matter. Mind over matter man eh. Watay paki sa tong edad. Ako bitaw usay, Dok, no? Tininood. Malimot ko sa akong edad. Oh, Tara, I'm- pila na gani day ko ron? Ay, Well, ano man day nagkali ko? mo ko tanan na ko tani. Dok, pila naman na yung idadok. Iko, nalimot man ko. Lagi. Nalimot ko. Wala na ko Okay. gida akong birth certificate. Yeah, selective memory problem. Kana, muna dapit akong kalimtan. Mura tanig ka nang mayo sa banban na to ni. Ay, kanat, di ko maalala. Hindi ko na maalala yun. Mauna. Pero wa kanid ako sa farm. Wala ko na ko sa farm. Filipino pag kadok. Wala ko na nagreglar og kanang baboy na nakapalit og helicopter. Mauna. Lupig ang abogado og doktor. Gaya na to nagpraktis to What ay helicopter? Wa po tayo 16 kasakyanan, Dok. Mao yun. Pero unsaon ninyo pagpadala ang inyong suwat? Mao ni? Yang atong email address suliran_612@yahoo.com Or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. o dire ba direktamente sa tungbuatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. And a big shout out, no? And thank you sa tanan natong mga likers and followers sa kini ang akong suliran official writers page, sa mga nag-like, nag-follow na minaw nato sa RMN nga Yes. Facebook account. And please Yes. like and follow our Facebook account, Elaine Tantengco Bathan on Og Facebook. Dr. Rene Obra. Ha? Yes. Pero again, amo lang yung hangyo ang mga pangutana, mga suliran, inyong suwat dito sa kini ang akong suliran official writers page ipadala. Okay, tang taas atong nagpadala nako ato ko nga ato sa kini ako. Ato ipadala. Ato ipadala kayo ari na may ipadala. Kaya di man po mi pwede mo tubag dito sa Facebook. Oo. Ato gyud sa kini ang akong suliran official writers page kay himuan og script, no? Script Sa ni ato ang- Ma'am Ingrid Bertodaso Yes. ug Ma'am Tess Terol Surya. Yes, sila may tikimuan na para mahatagag Atong mga kinabuhi. talents, Yes. mga talents, hatagag kinabuhi sa atong mga talents, na? Correct. Ah. Letter sender na to karong kasi mga i-greet na to, Dok. Nahurot na Ako kay Randy Fortuna din sa Inabanga, Bohol, Mr. Solon Javier, Jaja Herodia, so tanan mga naminaw nato sa ilahang mga tindahan, silong opisina, mga taxi driver, mga naa sa carbon, bakasyon man ron, no, pa may klase, hinaot untang mga bata in town, dili ra, computer ang giatubang, may tagnitabang mo sinyong mga mamagpapas, mga Yes. buhaton sa balay, Dok. Yes. Mm. Mga taga Liloy, Zamboanga del Norte, Dr. Ondo ug Michelin Go, no? Yes. Diya sa ug taga Mulabi, Zamboanga del Sur. Dugay ko sa Mulabi. Molave, Yeah, Zamboanga del Zamboanga del Sur. Yes. Mga Lumapas family mayong pagpaminaw, ha? Ug mga Abilia family, mga Glipa family diya sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Yes, and letter sender karong adlaw si Elmer, 42 years old, taga Cebu City, punto legal ang iyahang pangutana. Medyo problema ni siya, Dok, kay nakadasmag man ni siyag bata. Unya, bisa kung saan lang pangayog tabang, murag naagad ni katong reckless imprudence Mao gyud. nga naatubang. So unang pangutana. Yes, Dok. Kisutinganan niya si Elmer. Unang pangutana ni Elmer. Okay ra ba nga dili nako muhatag, dili nako mapriso ani? Okay, kay kasabot manggug ko nga ospital, nga naapay mga balik-balikon ba. Oh. No offense meant po sa kaning mga biktima, pero naa sad gyud usahay mahimong modus
Oo. nga pangwartahan na lang hinuon, no? Oo. Now, at least para makasabot mo kung unsay extent sa tulubagon sa usa ka tawo nga nakabangga. Kay kaning reckless imprudence, although wa na tuyo ang nakadasmag ta, pero tungod kay naka-cause man tag physical injury, Oo. damage to property baron, no? Nga tagid gahapon tay tulubagon. Gawas na natin ni ang the number of days nga ang usa ka tawo nga nabanggaan is Yes. non-productive na. Correct, Kaya pagtrabaho, no? So makakuha gyud ta kana atong gitawag nga danyos kinahanglan gyud ta mo bayad. Okay, kung pila yung adlaw kada adlaw, ayang iyang Correct. pay Oh. kada adlaw. Kaya lang po mo compensate kung di sa Compensate katrabaho. ka. Correct. Kay hospital siya Imo na- mang nabanggaan. Oo. Now, lain-lain ni klase ang danyos, no, or damages. Na ay actual damages na apoy kaning mga moral, nominal. Ang kaning actual, mo ni ang katong gingon ni Doc nga kung pananglitan nagtrabaho, unya kay dili makakitag pangita, kihanlan nato i-compensate sa katong adlaw nga di sa katrabaho tungod kay nagpaayo pa siya. Oh. Sunod, Sakto. kanang Ikaduha. kumakihalag rehab, pwede Doc. Or kanang katong pagpa-ospital niya, pagpaayo baron sa mga nangaguba. Yes. Mo na gitawag nga actual damages nga kinahanglan nato pud tulubagon og bayran. Now, kung nahuman na, dapat gid unta magpapirma ta nila gitawag nga quit claim, Doc. Yes. Kay para moingon na tangawa na tay tulubagon. Pero pag pananaw gyud niya nga kanang nanubra na, pwede siguro ka muhunong na unya unless makapakita sila resibo, no? Nga directly related sa katong injury. Yes. Ako lang paspaso na to. Yes, Ako Doc. personal experience na na. Dili ko maulaw mo share ninyo. Ako nakabangga ko. Okay. Somewhere diha sa paingon sa Pardo. Mm. Hinay na siya. Slow moving nga traffic. Pero nabanggaan din ako siya. So, in the process... Motor ni Doc? Or pedestrian? Naglakaw siya. Naglabang? Nga ako Okay. nag-auto. Mm. Pagka, abot gimig pulis, no? Oh. Pag abot dito, niingon ko siyang pulis nga, ma'am, di ba ka mo kuan og damages nga rin ni doktor, anain ko nga. Oy. Affected rin ko nga, kanang kung kinahanglan yun nga mga hospital, anain ko nga. Padala ko sa hospital. Yes. Kung ma'am, saan mo trabaho sa actually doc, kailan naman may, paingon ko sa akong tuturan nga bata. Teacher. Dili ko yung nabangga, nasangkiran lang yun. Side sweep. Side sweep. Kung ma'am, pila ba imong adlaw sa imong pagka-tutor, sa mga naman, kung ma'am, ako lang yung offer. Ako lang ang tagaan sa imong sweldo. Yung offer lang yung ko, kay nakonsensya po ko. Kay teacher siya, actually teacher siya, no? O gaan kayo akong kasing-kasing sa mga teachers. Gaan, basta teachers ko, you know why? Akong mama o papa, mga teachers man. Maestra, tinood. Ug bisan magdilito siya teacher, ako mga pong sayop yun. Liability gid na nato. Liability Sakto gyud. gid mo gibuhat actually, Doc. Kay oo. naagid tay tulubagon under the law. Ha? Sunod nga pangutana. Wala ba'y sala ang ginikanan nga ilara manggipasagdan ng ilang anak nga kung buot una-hunaon dili pa manto angay biyaan sani? Ilabi pag yun. Ilabi pag yun kay naang daplin sa kadalanan, Yes, kasada. sa karsada. Oo. Correct. Naatay gitawag pud gyud tinuod nga contributory negligence. Oo. No, on the part of the parent nga gipasagdan ang bata. Pero Ikaw, no? like I said, dili gyud ingon nga ma-absolve ka sa imuhang liability tungod kay naapoy contribution sa nahitabo ang ginikanan or the persons responsible or even the victim himself or herself. Oo. Like I said, kaning reckless imprudence, di man itinuyuan sa pagkangan mangyud nga nakakos kag damage or injury to the person or to the property, whether gituyo, whether sad-an ka or dili, naagid kay tulubagon under the law. Mamitigitan, makuhaan siguro, pero dili gud ingon nga ma-absolve ka from the liability, ha? So naagyo kay liability, Yes. no? Ikatulong pangutana. Sakto ba ako sa ilang akura ilang pabayron sa tanang hospital bills ug medisina sa bata nga kung buot una-unaon doon naman sad sila'y negligence as ginikanan sa bata. Yes. Initially, I think ikaw gyud kay ikaw man gyud ang nakasala. No, so muna kung gingon nga actual damages nato. But kung nakagawas na ang bata sa ospital, na okay na, di na kinahanglan og rehab, nakaduwa na, kadagandagan na, back to normal na siya, stop na gyud pud ang imong tulubagon. Okay. Ikaw pa itong katapos ang pangutana. Gusto na gyud unta ko nga magsitol Miss Barangay. Pero ang problema, nangayo pa silang para puno sa gastuhan. Kung saon man nina ko nga wala naman gyud ko'y mahatag.
makapugos ba di ay sila? Well, depende gyud na siya kung pila gyud ang mga total nga damages ug unsa pod. No, better siguro nga i-breakdown nila na ay resibo, na ay reseta, na ay kanang say tawag ganin mo ana dok. Kanang Reseta man na dok no? Oh, Prescription. prescription pad. Prescription pad. Kamatuod nga naitambal nga giresita. Yes, nga kihalan po nimo palitonon para makibawta nga naa pagibasihan ang ilahang pagpangayo. Pero di po ganila pod madusog maduot kung pananglitan wa na gyud po kay ikapuga pod sa imuhang bulsa. But again, better gyud pod siguro nga maghusay mus barangay kay para di na lang mo magkihaay or magkasuhay. Dang ug dili man gani ako gipong suggestion ani niya dok kani si Elmer, pagpangandam lang ba na sa tanan nimong mga nahatag previously, naghinaot ko nga naaunta kay proof nga nitunol ka. Ang mga resibo, acknowledgement receipt nga imong gipakita ba kay mulimod niya silang nakabayad ka. Wag yung ka muhatag nako. Ni Nga wala piso. kay pruiba nga ning hatag ka. So ina nga, receive the amount of pananglitan na example. Correct. Receive the amount of 10,000 pesos for the medicines o blah blah blah. Pirmahan nimo. Kay Yes. kung tuyok ang utok adto, kinahanglan additional funding money, kung wa man gyud siya mga hatag nako. Muna. Di naman uloy na ako yung resibo. Muna, nakana ko'y proof, no, ko'y resibo. proof. Lagi. No, hinaot unta, no, mga sukintig paminaw nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kini si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat! Og maayong adlaw. Alright!